Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Sulod ining labing hataas nga matang sa pagampo
ato ang ipayaw nga to sa Dios, ang ato ang tagsa-tagsa og katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini ang tanan nga nagsaulog silang adlaw na tawhan og anniversaries karong bulana. Alang sa kapahulayan sa tanang nangamatay na, ilabi na sila nga kanhiay suod sa atong kasing-kasing. Ug alang usab sa tanan nga saway puas padayong nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Sayod kita sa atong kakulang sa kahingpitan. Busa ipadayag nato karon ang atong panginahanglan sa way puas nga kaluoy ug pasaylo nga Diosnon. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Kadait sa iyang pangatao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Lagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang amo pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa magampo kita. O Dios, nga naghatag ka namo sa kaluwasan ug pagkasinagop na anak, tan-awa nga mapuanguron ang mga anak sa imong gugma, ug hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo,
sa matuod nga kagawasan, ug sa langit nga maoy kabilin nga walay kinutuhuban. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe, ug nakabig sila og daghan mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio, ug dayon sa Antioquia ug sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa. Ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisugwinlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pagbukas sa dalan alang sa mga dili Hudeo aron motuo sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo mahigugmaon ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako kaayo. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on alang sa tanan niyang mga buhat. Egon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasugin na sila sa imong kagahuman. Ko sa kahangturan
akong hari ug akong Dios. Pasangyawa sila ngadto sa mga tawo sa imong gahom, ug sa mga himayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian, usa ka gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong paghari, nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Kay kung sa santuran ang imong ngalan, akong hari o akong Diyos. Daigon ko sa kangturan ang imong ngalan, akong hari o akong Diyos. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya, nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko sab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem, nga gikan sa Dios, masama sa kaslunong babae, nga andam na sa pagsubat sa iyang pamanhonon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog, nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios, ani-ana sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila, ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila, ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahira niya ang ilang luha, ug wala na'y kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya, ang naglingkod sa trono miingon, gibago ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako. Isulat kini kay kining mga pulong kasaligan ug matuod gayud. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao. Ug kini ang iyang buhaton dayon. Mga anak,
dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo, paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugma kamo sa inyong isig kaingon, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Makigsuunan, unsa may implikasyon sa mandato sa paghigugma nga maoy kabilin sa atong Ginoo sa wala pa siya mibiya nining kalibutana aron mo pauli ngadto sa Amahan. Unsa may kahulugan niini, unsa may gipaabot niini gikan kanato. Ana magpunting diha ang ato ang pamalandong nining atong panagtigom karon. Una sa tanan, ang maong mandato sa paghigugma makaigsuunan pahinumdom nga ang gisugdan sa Ginoo nga makaluwas nga mga buhat dili mahunong sa iyang pagbiya niining kalibutana. Mapadayon kini pinaagi sa iyang mga sumusunod. So mo na nindot nga implikasyon. The first one, the work of salvation continues despite the absence, in quotation marks, the absence of the Lord. The saving works of the Lord continues through us. Muna nakabantay mo natin pagtulunan nga nagkanayon, ang simbahan mao ang sakramento ni Kristo. Ang simbahan buhing timaan sa presensya ni Kristo dinhi niining kalibutana. Sa ato pa di ay pinaagi sa ato ang pagtuman nining maong kasuuguan ang mga tao nga dili na makakita sa physical presence sa Ginoo makatagamtam in a tangible manner sa gugma ni Kristo alang sa tanang katawhan. This time through another presence, through us. Through us. Muna palihog pamalandungi gud ninyo Acts chapter 11 verse 21. Acts 11 verse 21. Makaigsuunan, gitino usab sa Ginoo, muna ikaduhang implikasyon, gitino usab niya sa wa pa siya mubiya nining kalibutana nga ang standard sa paghigugma dili na ang atong kaugalingon. Kay di ba kaniadto giingon man, love your neighbors as yourself. Murag nagduda ang Ginoo ana. Kay di man kakumpiyansaan ang paghigugma sa tao sa iyang kaugalingon. Dili kasaligan ang atong style of loving. Lalang ko'y nahinumdum nga sugid, nahinumduman nga sugilanon. No offense meant to the ladies around here. Di ako naman nag-uyab mga kaigsuunan, labing kay sila. Pero unsang hitabuan, nagka-diferensya, nag-away, nagbuwag. Sige buhat nila, nagbinawi ay, oy. Ingon ang babae, ay ng kwintas be, mahal na ba kayo na? Gihatag sa laki, mo na. Be, ari po ng sing-sing. Kung may gihatag ana, gihatag po sa babae nga to sa laki, mo na. Padayon pag yung babae, nya ka na imong sapatos, ako man na, mahal ra ba ng rubber shoes? Uli na. Giuli po sa laki. Niingon po na siya, unya, ka na imong cellphone, ako man na, iuli na. Gihatag po sa babae, nga to sa laki. Gainuli ay lagi sila. Sige, bisag unsa na lay, gipanghinumduman nga gihatag, gibawi. Sa katapusan, na ilain hinumduman pag yung laki, kaya ningita yung bikil ba? Siya, oy, nakadonate ra ba ko nimong buanga ka, og dugo, katong nasakit ka? Iuli na ha? Ang babae, dali ka nakarekat, kuha niya iyang sanitary napkin, hapak niya sa naong laki. Siya, first installment na, iuli na ko ng tuiga kada buwan.
Binuang nga istorya makaigsuonan, pero di ba naghulagway unsang matanga sa paghigugma ang tao usahay capable of? Mahigugma ta kung nahigugma pa siya nato og nalingaw pa ta sa ato ang gihigugma. Pero usahay ang atong gugma whimsical, capricious. Mo nagiklaro sa Ginoo, paghigugmaay ka mo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang standard sa paghigugma na dili na ang atong paghigugma sa tong kagalingon, kundi how Christ loved us. Bigyan sa natin niya pagmahal ba? Di ba kabantay mo, basahan kasulatan, selfless, sacrificing, makaluwas, life-giving, mauni matang sa paghigugma sa Ginoo. Nya mo na gusto niya nga atong tumanon, sukad karon. A kind of love that is truly heroic. Kanang giingon sa mga philosopher nga agape. A self-sacrificing, self-giving love. Mauni ang pasabot sa iyang mandato sa paghigugmaay. Dili na nga atong kagalingon karohon gyud nako ni, not how we love ourselves, but how Christ loves us. Ikatulo og katapusang implikasyon nga atong pamalandungan karon. Kining maong mandato sa paghigugma gisugo sa Ginoo kanato tungod kay siya may unang nahigugma kanato. We are capable of doing this commandment because Christ loves us first. God loves us first while we are still sinners. Matod pas kasulatan. Siya mo'y unang nahigugma kanato. Therefore, we have been empowered. Gitagaan ta sa katakos, kamauna tang mahigugma kay siya may unang nahigugma kanato ug nagpakita sa iyahang panigingnan unsaon paghigugma. Sa ato pa dayon makaigsuonan, kung atong tumanon kining iyang mandato sa paghigugma, kani iyang mandatum novum, the new commandment sa paghigugma, timaan di ay kini nga nahinumdum ta sa atong dakong kabubuton sa Ginoo because He loves us first. Nya out of gratitude, we in turn would love one another the way God loves us. No selfishness, no strings attached, no sense of capriciousness, kundi pure love, salvific and life-transforming kind of love. Mao ni hagit nato makaigsunan ini atong panagtigom karon. Dili kini sayon ha, lisod kini. Ilabi na kon moapil na niini ang atong mga di mauyonan. Kung iapil na ini ang atong mga kontra, kadtong nakapasakit nato, maglisod na ta. Challenging na kayo kini. Busa gitagaan kita niya og langit ng hinabang. Ang sakramento sa Eucharistia, our spiritual food. Kay kining maong pagkaon nga espirituhanon, maglig-on ka nato, kitang mga tawhanon ug huyang sa pagtuman ni ining kasuguan sa paghigugma. Love one another as I have loved you. Kini unta ang kanunay natong hinumduman sa ato ang pagpaningkamot nga mamahimong loving persons towards our family members, towards our friends, towards strangers, and even towards those who do not deserve our love. Amen. Atong baguhon ang atong pagtuo sumala sa pagtuo sa mga apostoles. Itang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang si Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan, nga mipalingkawas kang Hesus gikan sa talikala sa kamatayon ug mibanhaw kaniya. Ug moingon kita, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mangahan magbalantay ug ang panon sakop sa simbahan nga nahimugso pinaagi sa dugo ni Kristo, mupadayag ngadto sa kalibutan sa mapaubsanon ug maalagarong naong ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagkupot sa buluhatong publiko, magtuman uban sa kaligdong ug kakugi sa ilang tahas sa pagpangulo sa atong katawhan ngadto sa tawhanon ug ekonomikanhong tingusbawan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawad-an og kadasig o gisakit sa kinabuhi ug wala nay gipaabot bisan unsa sa ilang kaugmaon, makakaplag og mga tawo nga mobati ug manubag alang kanila ug mutabang kanila sa pagbaton sa pagsalig diha sa ilang dignidad ug katakos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila kansang kinabuhi gigahin diha sa pagserbisyo sa mga masakiton ug sa mga idaran, nga diha sa kaluoy makasinati sila sa kapuno sa ilang pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo tang isipon ug takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kitang tanan dinhi sa atong parokya kanunay magbag-o sa atong kaugalingon diha sa espiritu aron motubo kita diha sa gugma ug sa kayusahan ngadto sa hingpit nga kahangturan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, ibukbo ang imong espiritu dinhi sa among kasing-kasing aron ang among kauga mamahimong labas ug lunhaw pag-usab uban sa maong kinabuhi diha sa pagkabanhaw sa imong anak si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong pagkain pagmamay sa ngalan O Dios nga naghimo kanamo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa ug labaw nga Dios, pinagi sa talahorong pagbinayloay nining sakripisyo sa Eucharistia,
Itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuuran, magpuyo unta kami kinabuhi, subay sa kahibalo sa maong kamatuuran, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanon sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga na kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa himno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pagtuaw. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya uhugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahan-a, kahay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabuhutan. Ahang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo naganaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami sa gugma uban ni Leo amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ato hiusahon karon ang atong kasing-kasing ug una-una samtang pangajion nato ang pag-ampo ang gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man hanging harian ang kahong ug ang himaya sa kahapon.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, nagidapit niya nga mo ambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O Ginoo, pataling hugi ang imong katawhan, nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, ug himuang nga makalabang kami gikan sa daan nga na sa bagong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa tumong kaigsunan nga masakiton og naghambin og nagkalain-laing mga problema sa kinabuhi. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo, pataling hugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton og mga problemado. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas og kadasig, makapasalamat unta sila kanimo dinhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Mga kaigsuonan, tinuod, importante kayo ang pagtuo. Gani, faith is necessary for salvation. Pero sa wala pamibiya ang Ginoo, iya diyong gipahimugatan ang labing importante sa tanan, ang gugma. Gani, ang pangutana niya kang Simon Pedro, do you love me? Wag siya mingon, do you believe in me? Nya matod pa ni San Pablo, 1 Corinthians 13:13, and the greatest of all, faith, hope, and love, the greatest of them is love. Busa ang mandatum novum, ang bag-ong sugo, mao'y ato ang patalinghugan sa kanunay, diha sa ato ang mga desisyon, pagkig sandurot sa usag-usa, ug labaw sa tanan sa atong mga plano sa kinabuhi. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Discover the beauty